Kapulisan sa Rehiyon 7 on heightened alert status sugod karong Domingo isip pagpangandam sa pabukas sa klase karong Hunyo 2. Commission on Human Rights muhimo og nilahi nga investigasyon sa mga kaso sa mga batang giplastiran ang baba sud sa maternity hospital. Nagduma sa maternity, posibleng ipatawag sa Cebu City Council. Leader sa tulo ka mga tulisan nga nanuli sa kabukiran sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Domingo na ilhana kini nalambigit sa nagkadaiyang krimen sa Metro Cebu. Lalaking gituhuang nalikoy ang pangisip, gisunog ang ilang balay kagabi sa lungsod sa Liloan. Laing tulo ka panimay na angin. Pinoy, ito na ang matagal ninyong hinihintay. Are you ready? Ipahigayon ugma sa SM City Cebu Event Center ang auditions alang sa Visayas Leg sa Talentadong Pinoy 2014. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules ika-28 sa Mayo tuig 2014. Ako si Dennis Tanok. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan pa man sa mga sinating pag-uwan-uwan matod sa Metropolitan Cebu Water District, di gihapon kini kaigo aron masuplayan ang tanang konsumidor sa Metro Cebu. Mipasalig hinuon ng MCWD nga duna sila'y backup plan alang sa maong suliran. Jinky Bargio, sa Ginlimi. Pipila kahigayon ng giuwan ang Sugbo panahon sa kagabhion apan matod sa Metropolitan Cebu Water District nga wa gihapon kini makatabang sa inadlaw-adlaw nga supply sa tubig. Matod sa MCWD, maglisod gihapon og distribute ang buhisan og Haklupan Dam tungod sa kakuwang sa supply nga iapod-apod sa mga kabalayan. Unless maigo gyud ang uwan sa ato ang mga rivers, mo contribute gyud sa flooding sa ato ang rivers, diha pa makatubig ang atong mga facilities. So wala na siya nahitabo despite na nag-uwan-uwan. Ang apektadong mga lugar mao gihapon ang Lahug, Banawa, Kalunasan, Tabunok, Talisay, Lagtang, Kiyot Pardo, Talamban, Mandaue, Consolacion, Liloan, Pier Area ug ubang coastal area sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Noy Alan nga nagpuyo duol sa Pantalan, napugos sa pagbaligya sa iyang tubig ngadto sa mga silingan tungod sa kahinay sa agas nga di na moabot sa ubang panimay. 4 pesos matag container ang iyang baligya ini. Makahasol po gamay po tungod sa ang naman yung kidagang manginang tubig ano nilugay na lagi tungod sa labi na namang laba kaligo na mga pikihan na bitaw. Giklaro sa MCWD nga tungod sa El Nino, gikabalakan nga posibleng mulanat paunya hangtod sunod tuig ang ingon niini nga sitwasyon. Ang forecast mo it's going to last until next year pa. So kung mingon ka nga mo stabilize ang atong supply, next year pa gid siya. Hinuon dunay gilauman nga additional sources karong buwan sa Hulyo nga dako og matabang sa water distribution sa Sugbo. Jinky Bargio, News 5. Hingpit ang natunol sa DSWD ang ilang cheque nga nagkantidad og kapin sa 600,000 pesos ngadto sa cargo company nga American President Lines isip bayad sa mga sinakong bugas nga hinabang gikan sa nasod nga Algeria. Nasayran nga niadtong miaging semana, wa dawata sa APL ang government check. Matod sa tigpamaba sa DSWD, aduna na 45 ka mga container vans ang kuhaunon sa pier kay ila pang gilihok ang mga papeles niini. Gani ang ubang bugas nga di mumeno sa dulan 30,000 ka sako, ila nang napadangad to sa Tacloban. Samtang ang uban niini ila nang gihinay-hinay og repack aron ilang mahatagan ang mga taga-hamian ng Sugbo nga nabiktima sab sa bagyong Yolanda. Karon natay 16,000 bags na gikuha na nato, gikuha from CICC kaya naman ang mga vans na diha, no? So ang container vans nato gidala na dito sa Pier 2 kay tuaman dito ang barko nga sakyan padulong Tacloban. So ang masiguro dito sa barko is 16,000. Muhimog lang investigasyon ang Commission on Human Rights bahin sa kaso sa pagplaster sa baba sa mga bata sud sa nursery sa Cebu Maternity House. Kini human gihingpit nang gitakupan ang investigasyon sa Interagency Task Group kagahapon. Sugin nimi Jinky Bargio.
Kagahapon sa hapon, formal nga gitak-upan sa Interagency Task Group ang ilang investigasyon sa kaso ni Baby Johannes Noval. Human nakadesider ang pamilya nga mupasaka sila og kasong kriminal ngadto sa korte. Apan ang Commission on Human Rights nahimo og kaugalingon nila nga investigasyon kabahin ining sunod-sunod nga pagtumaw sa mga ginikanan kansang mga anak giingong giplastiran sa nurse sa Cebu Puericulture and Maternity House Incorporated. We will convene with the interagency committee for the assessment and recommendations of the different agencies. So we will have a resolution afterwards. Giauhag karon sa CHR ang uban pang dunay susamang kasinatian sama sa duha ka mga bata sa pagtumaw sa ilang buhatan aron masangat ang formal nga reklamo sa korte. So ato siyang invite nga mo sa opisina para mo file og complaint. Or pwede sa me by motopropyo mapadamig investigator dito. Ang Department of Health sa ilang bahin, igo na lang sa paghuwat sa final report nga ilang iduso sa Central Office, kay maumay muhukom kabahin sa lisensya sa ospital. Samtang ang TRC ug ang Philippine Medical Association na sab, maoy mo determinar kung angayan bang silutan ang mga nurse nga nalambigit sa maong kaso. There are violations or problems on ethical practice. This is especially directed to the ones I had mentioned earlier. Jinky Bargio, News 5. Gawa sa suwat hangyo nga gipadaan ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella sa pamunuan sa maternity, posibleng ipatawag sab sa konseho ang nagduma sa maong ospital. Sugin ni Leslie Caminani Vistil. Kagahapon sapon gipada ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella ang suwat ngadto kang Dr. Raida Varona, ang Medical Director sa Cebu Puericulture and Maternity House Incorporated. Sa maong suwat, gihangyo ni Labella nga unta musulti ang maternity sa tinudanay kung naandan ba gyud nila ang pagplaster sa baba sa mga batang bagong gipakataw. Laing gipasabot sa Vice Mayor sa kadagkuan sa maternity nga ila usab nga responsibilidad ang paghatag og pagtagad ngadto silang mga konstituwente. Now, what is this the policy of the hospital? Why this has been, not just one, but already two have surfaced. Second, if it's not the policy, is this allowed? Is this tolerated? Sa pagkutlo ning balita, wa pa makadawat og tubag si Labella gikan sa pamunuan sa maternity hospital. Ang aksyon sa City Hall magdepende sa pagpasabot unya sa maternity. Dugang ni Labella nga posibleng ilang imbitaron sa konseho ang labaw sa maternity aron makahatag og katin-awan. Maybe the council or the city government also may intervene by way of assisting the complainants. If they need legal assistance, then we are willing to provide. Leslie Caminani Vistil, News 5. On heightened alert na ang tibuok kapulisan sa tunga-tungang Kabisayan sugod karong Domingo alang sa pagbukas sa school year 2014-2015 sunod semana. Andrea Patenya, Sugin Limi. I-deploy karong Domingo ang dugang kapulisan sa Rehiyon 7 aron magpahigayon og foot patrol ug mobile patrol sa mga tunghaan. Ang gidaghanon sa deployment sa matag eskwelahan mag-agad sa pipila ka mga factors sama sa crime history sa mga tunghaan. Second is student population. The third is proximity of these areas to crime-prone areas. Sa dakbayan sa Sugbo, gawas nga magpatrolya ang mga pulis sa 95 ka mga tunghaan, magmuntar sab kuno silang mga collapsible police outposts ug magpahigayon og information drive kabahin sa seguridad. The part of our crime prevention is we had made a leaflet to inform the students, the parents, how to prevent being a victim of crime. So ito po yung ipapamigay po namin sa mga eskwelahan. Sa dakbayan sa Mandaue, 93 ka mga pulis ang pabantayon sa 38 ka mga tunghaan sa ilang lugar. Gawa sa mga tunghaan, bantayan sab ang mga lugar nga dagsaunon ug mga tao inigsugod sa klase. In the terminals and the malls, we will be deploying SWAT unit with the K9 also, especially during the arrival of the students. 54 ka mga pampublikong tunghaan ang bantayan sa 59 ka mga pulis sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sama sa Mandaue, ila sab i-monitor ang mga terminals ug ang pantalan sa ferry boat.
tungod sa kadako sa ilang AOR, magpatabang sila og force multipliers. We will be tapping the assistance of our Unit 5 Task Force and our DPAT, who will be augmenting the police presence in the different schools. A total of 283 force multipliers will be augmented to the different schools. Sa probinsya sa Sugbo, kapin 300 ka mga pulis sa Cebu Provincial Police Office ang i-deploy sa 245 ka mga tunghaan. Wa pay labot ang 31 kasakop sa Regional Public Safety Battalion nga i-assign sa mga bus terminals. Magbutang sab sila road safety marshals alang sa seguridad sa mga motorista. Aron malikayan ang mga aksidente sa kadalanan, ni pasalig sab ang kapulisan nga ilang giyahan ang mga tinunan atol sa ilang pagtabok sa mga pedestrian lanes. Samtang ilusad sa Regional Intelligence Division ang ilang Comprehensive Development System, diin ilang hingusgan ang police presence sa mga kadalanan sa Metro Cebu aron maminusan ang street crimes. This will also benefit the forthcoming APEC next year. If this will be successful, this will be replicated in other provinces, particularly the component cities. Mato ni Police Senior Superintendent Orlando Walat ang OIC sa PRO 7 nga magpadasig supervisor sa nagkadaiyang lugar nga maoy musuta kung natuman bagyod ang police deployment nga gisaad sa mga station commanders ug city directors. The whole of Central Visayas will be divided into areas where we will be deploying supervisors during the opening in order to ensure that uniformed policemen, yung minimension nila, will be there. Nanawagan sab sila sa mga tunghaan sa pagpahigayon og kaugalingong security measures sama sa pagmuntar og CCTV cameras, lakip na ngadto sa mga ginikanan nga kun mahimo, di na padadon og gadgets ang ilang mga anak atol sa pagtungha aron malikayan nga mabiktima sa kawat o tulis. Andrea Patenia, News 5.